Natubang na kong real. Ikaw akong nahimong starter rival. Mag-unagyod ko sa easy to reach the hard level pero dini-fine game kini. Mind game suna-huna may gigamit. Taod-taod pud kong naniid aron plano di masangit kay ang style puros multi. Nya saglag gamay joke aron mugana iyang gara. Karon sugdi na pag joke aning wanay gata sa baba na nga bata kay di ba mugara nig mo react ang crowd. Di ako takilid o galanganin. Sige pakatawan na tanan ang crowd. Kadaugan akong bahin kay mao ni Cyril. Ang bata-bata ni Ban. Hilig mo multi-purpose jokes. Diha ila ang pangan. Nya maghimuhimo dayog storya. Aron ang kontra sakit ang ma-feel. Hilig mo imbento di tinuod ning real. Pero unsa pa may lain angle. Nga pwede nimo gamito na against nako. Panindigi po na og himo ka ng di po himo-himo. Pero for sure, balik-balik nga angle sa pagka-SK. Apil sa tira ni mong target. Pasabot ana sa pagdagan akong SK ug sa battle, usa ko sa top prospect. Saktong trabaho gyoy hangad. Sa bisag asa pa nga aspect, dili limpyo akong first bat. Eksperyensyado na para sa sulod nga project. Kay ug storyaan na ang SK. Sa battle rap, apils dala. Balik eleksyon na pag sa pulo kay nidaog na kus ni aging kampanya.